Bahala juga gimo kay ako. Human ako ana, isahan ako ana. Bahala ka di ay. Dali ra may tumauto-uto tong libata. Bahala ka na! Asa na po di ka mo ato? Mambabae na po ka dito? Imong anak dito? Sus, imuha man tong anak, kaya di mo ko ka-anak. Tanawa na kapilusupo ni mong libata ka. Ang imong anak dito, wato'y kaon ba? Kung pagkanon rito nimo. Unsa may pagkaon ako nga umatay bugas ito Puro ra kalakwat sa. Ay pagbutsa ko, ako madlakwat sa ko. Kay iya matag kinabuhi. Iya bitaw ng libata ka. Upaton ko ng palalaw ni mong buanga ka. War guning magtiayon no. Diri apag sa kalsada mag-away. Bahala ka na! Uli lagi dito Usap! Uli lagi! Pre, mare, nag-away mo? Ay, wala pre! Nagdula-dula rami! Pauli sa siguro mo sa inyong balay dito mo pag-away kay makadisturbo mo diri sa dalan ba? Basing maligsan ka pre ba? Daghan ra bay na imo pananaw. Ay pagapilapil kay wa kay labot. Away magtiayon eh. Cham, asa ganit siya dapita na? Mao lagi na yung mata lagi. Tuslukon ta karon. Tura oh. Tara, muli ta! Tara. Kinsa man na? Kailan ka na pre? Kana pre. Bantay ana pre kay ilado kay na speakers barangay. Kaya ka pre. Butaan day ka na pre, kay ilado man. Nagdala-dala man lagi nagsako. Ilado na nga mangutangay pre. Choray. Lagi Mads. Nakay kinintos dira pre. Pahiram ako bi. Katoy mga tangay o ikaw yung mga tangay? Wa man kay ipalit og napkin. Mangutang na nun ka. Mandapkin pa day ka, Charm? Unsay tuon nimo sa kuha lalaki ko? Wala pre! Manlakaw na may, bahala ka na! Mga igsuon ko, undangay na kanan yung pagbiso-bisyo kay makadaot ka na. Pre, may adlaw diha pre. Uy pre, may adlaw pod. Let's go. Mo man katong ingon ni pare nga mga tangay. Uy, so ito yan mo pre. Uy, nana po din pala utang oh. Mangutang na po ning gimo ba? Bago mo kong balhin diha, pre, may kay dako po kay kagyuta dire pre no? Oo pre, dako po ni gamay. Dugay-dugay na po ka dire pre. Oh, dugay-dugay na po ko rin pre. Pero, saan naman dala pre? Ini pre, ihatag na ko ni sa mga pre. Isilingan naman ta, isip silingan, maginatagay ta, magtinabangay. Ay, salamat kaya na pre ha. Way sa payan pre, basta ikaw. Napay pahatag-hatag kuno pahalipay. Lain pay ato pre. Bago pa mo ko ni balhin diha pre, medyo apiki jud ko karon ba. Pwede ko makahiram si mo kwarta pre. Bisag makahuram ta diha pre ba, gihatagan na ba atik ka. Lama po ko diha pre be. Let's go. Konsensya mo buta ni. Sige pre. Salamat kasi mo pagkamayo pre ha. Silingan ko diha pre. Ara pre oh. Igiputos na ako na sobre pre. Nagi pa utang pa yung gimo. Impas juga dira gimo, di na mo bayad og utang. Salamat kay pre ha, matus ako pre. Sige pre. Buutan jud kay ka nga silingan pre ba. Bahala juga gimo kay ako. Human ako ana, isahan ako ana. Bahala ka di ay. Dali ra may tumauto-uto tong libata. Let's go. Papil naman eh. Isahan ko sa libat ba? Sure ko nga mutang ito sa kuha. But nga na ako nagpapil be. Abi ni mong maisahan ko nimo, mas maisahan ti ka. Sa kanina gihatag nung lami ni ba? Let's go. Kanon nga panos.